everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Ulitaw pa dahil kami sa El, Dudong. Ulitaw pa yung taon ko. Ganahan kag bayot, Dudong. Oh, Ganahan ka pagbayot. sorry kayo. Pero, muparang kalagi ko. Wa ko magkasuway nga mitira ko bayot. O dili ko gusto masuway. Bisan ba og prangkahan tasap ka? Natungot ining gipamong nimo karon, di ko ikaw dawaton. Misael, Dudong. Okay ra. Kaya dili na ko ibaligya ang akong pagkatao. Ilabi na gid ang akong prinsipyo. Wow! Mao ba? May mo na ba kung mulakaw inday chikading? Ingon anak ka di ay ko batasan. Dudong. Makamao ko mo respeto sa mga tao nga makamao muhatag sa ilang respeto ngadto sa ilang isikatawo. Shit! Gwapo na ba unta ka? Apan suplado lang. Sa sunod gani, kung dunay aplikante nining imong club, ayaw himo ang duaan. Kumo kay kwartahan ka. Kay kung bukan ka na sa imong way mahimo ang daghan nimong salapi. Uy! Bakit ani ay? Kontrakin ako ang mga tao nga abusado. Wala. Suko isip tinawa na ako. Namuyang nang lagot kayo siya. Ang Dudong. Gawas na lang ka. Pauli na lang kay di ko mo dawat nimo. Iso kayo ka good. Mahadlo ko nimo. Lakaw na please. Kontra ko kayo ang sama ng batasan. Tigpahimusay kayon. Nagsalig lang kay kwartahan siyang bayuta siya. Ang babae nga po kay Gabil. Uy, gidawat na ka ni Inday Chikading? Kanus amang kuno ka magsugod og trabaho din hi? Wa ko malawat kay gisupo na ako sa iyang pagkamanyakis. Hala, mao pa. Gwapo man ka kwid. Naka-like to nimong among mamita din hi. Magkita niya ta? Ha? Time para kwid. Kanahan ka na ako, no? No. Dagan tagpanasultihan bahin sa ginganlan og Lina. Nga gidagit og napalga na lang patay na. Glenna? Wa mo kay kailang nga gikanlan og Glenna. Ang gidagit unya gipatay si Crystal man tugod. Mas labing mayo nga, wa na magidawat ang pagka-waiter, bay Misael. Manyakis yung bayuta. Kupanin mo ba, no? Ato ko trabaho ni Sir Mart, kay hayahay mo kinabuhi sa iyong mga kamot. Unya, napagigwapa kayo niyang anak. Lami-lami ra ba po to? Diba, bay Misael? By Sarge. Mayo kay niya de samingaw kayong dapit ang gipuy-an sa pamilya nga sakop sa budol-budol. Tapuson ko sila ning higayon nga kung armas. Sila si Muklo, ang iyang asawa nga si Tinay, ug iyang bayaw nga si Junjun Yangkaw. Sila may kong hukman karon sa kamatayon. Adios ninyong tulo! Ay, boy! Saka! Lahos mo sa inyong panang, wanay pagbalik! Mo bilib na akong agaw na ning ako gihimo. Matirang matibay.
Wa na. Headlines na ang krimen. Nga gihimo sa usa ka rider kuno nga nagsulubog helmet sigon pas nakakita. Limpyo nga pagkahimo, busing. Kay bisag gisubay na nila ang kuha sa mga CCTV sa ubos nga bahin, wa yun maling sa investigasyon. Maayong pagkabuhat nimo ang plano, Bayjam. Gisunod ko lang ang imong gisugo, busing Major. Mas yayay pamandi ay kakay ni Bay Sarge. Ha, Bayjam? Papikot-pikot malang di ay ng pikas ni mong mata. Boss, papikot-pikot lang ni boss. Pero, pikot yun. Bangag sa ilong! Oh, unya, boss Major Gaspar. Unsa sunod nimong isugo nako. Hinay-hinay lang. Palamig usa. Init pa kayo ang sitwasyon. Naunsa ka ba ya kahat manimo ba dyan? Lain kay ko, boss. Lain ko kung mo na mahinayak. Onya na. Pahimusli una ang suhol sa imong nagmalampuson nga mga misyon. Pag-shopping, paglipay-lipay kauban ang lami ug nindot kayong mga iring banbanon. Bay jam. Unsa naman sa balita, Bay Sarge? Gipamatay man gahapon sapon ang tulo ka membro sa budol-budol. Mao ka na mong gipanagsultihan mo diri sa Siras, Bay Misael? Nagduda ko nga binuhatan kini sa grupo sa demonyo ug kagaw nga opisyal. Dili ka si Bayjam. Bay Sarge, may gisulti ka. Wa man, Bay Misael. Nagkaila ka sa tulo ka mga biktima. Mga sakop sa kat mga grupo, di ba? Ay, pinatiyan na yung parehong mga dautang sagbot diri sa Katalingban, Bay. O sa ikaw, Bay Sarge, ang pingi ka kanunay. Kay wala magigam uban sa lupad nila ni Major Gaspar. Salamat, Bay Misael. Kanunay ko mag-amping, Bay. Madam Cheng, dili ka makapaabot na makuha ni mo ang serbisyo ni Misael. Maong pa. Kana siya day kahi kayod ulo, ha? Major? Oo, madam. Ug usa pa, higpit ko siyang kaaway. Busa ihatag na lang nako ang katungod. Aron hukman ko siya sa kamatayon. Ikaw ka na desidido na gayod ihaw sa iya pa. No? Desidido na gyud kayo, Madam Cheng. Oh. Okay. Sige. Ako ka nahatag sa imong pagtugot. Ikaw para patayan ang tawahan ba? Salamat. Daghan gyud kayong salamat, madam. Pero ikaw siguro lang gayod ka na limpyo himo kilimin, ha? Aron ako ulit diha, wala problema ba? Okay, Madam Cheng. Wa kanay problema. Salamat sa imong pagtugot, madam. Ako ka na mingaw na imo tuslok sa ako bangag ilong pa. Katong kilok ba? Pakitoy-kitoy. Sa imo niyang pagbalik nga rin sa Pilipinas, madam. Magtuslok-tuslok ko niya tas bangag sa imong ilong. Ako ka na mingaw na sa imo pagkilok sa matamsi ba? Ako filmi imagine. Uy. Ako, ikaw bantay ako ang putya. Ikaw ka na tabaw ako, ha? Medyo Gaspar, ha? Bangag sa ilong. Oo, madam. Lipayon ko yun ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit.
Kanuna gyud ko nga nagpaabot nga ng imong gisaad gahapit na, Major. Antos lang gito na. Makyagawas lagi unya ka din boy bangag. Gusto na gyud kong motrabaho nimo, boss Major. Wabot raw niya ka na. Tuo di ay. Hmm. Dili na madugay. Og ako ng hukman sa kabatayon si Misael. Oh, ang kanhing vigilante. Oh, og imong kanhing suod nga higala dinhi sud sa bilangguan. Dili na ko siya higala. Kinibaw ko. Ngayon mo siya kaway. Bangag sa ilong salamat, boy bangag. Salamat kay sa imong pagtabang, Sir Mark. Karon makahimo lagi ko sa pag-drive sa akong motorsiklo kay na naman ko lisensya. Oh, hawa pa man ka mo decide pagdawat sa kong gi-offer kanimo. Mas maayo tingali nga kuhaon to na lang ka nga personal driver. Sige, sir. Ako nang dawaton. Oh, salamat kung mao ka na, Misael. Nalipay kayo ko niini. Mo hangil anta ko nimo, Sir Mark. Unsa ka na? Mo day off lang ta ko bisag kausalan sa usa ka semana. Oo, mahimo og gyud kayo kana, Misael. Salamat, sir. Nalagi ko'y trabaho. Nalipay ko nga imong gidawat ang gi-offer ni Daddy Mark nga trabaho, Misael. Salamat, Aliyah. Way rason nga ako ni balibaran. Gusto kong bayaran siya sa hinay-hinay sa dako na kong utang kabutong na niya. Ayaw yung pasagdi si Daddy, ha? Oh, magkalaom ka na. Kano sa mga masugod sa imong pagtrabaho din, ha? Is it personal driver ni Daddy Mark? Maayo kay na kay lisensya sa pagmaniho og sakyanan. Si Sir Mark mo imitabang na ako, Noy. Aron ako ma-renew ang expired na ako nga driver's license. Doon na lang sa tinuod. Kay mo alagad ka maniha isip driver. Tinuod lang sa Noy. Nga usaon niya aning mga adlaw. May balik ka sa imong pagka-vigilante. Ha? Dako gihapon kayo ako pagsalig kanimo, Misael. Makonsensya na kumukutlo o kinabuhi sa tao, Noy. Oh, Misael. Apan kung kinahanglanon o niya sa gayon, nga no maghangdili. Bilib ko ni mo niya ng bahina. Utukan ka. Dili ka madali-dalion sa imong mga desisyon. Maong pag-amping lang yun kanunay. Dagan kay salamat, Noy Magno. Makita rata din sa matag day off na ako sa trabaho. Magbantay ka kanunay sa imong mga kaaway o sa imong mga higala. Noy Magno, Usahay ang sobrang pagsalig sa giisip ng mga suod kaayong higala. Maoy maghatod ngadto sa bungaw sa kamatayon. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.